Laing disgrasya sa kadalanan sa Mandawi City, ligid sa trailer truck na hog sa espasyo sa nga naguwang sa duha ka bridge. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes la, nakuhaan sa CCTV kining disgrasya nga hitabo kaganihang udto sa may Butuanon Bridge sa Mandawi City. Alas 11:12 sa udto na hitabo ang disgrasya sa may Butuanon Bridge duol sa dakong mall. Tanawa kining pakurbada nga trailer truck. Kalit lang nga mitakilid ug natangtang ang karga nga 40-footer container van. Wala kini mulahos pagkahagbong sa sapa, sanglit na pugnan sa railings sa taytayan. Wala ra nasamdan ang driver sa trailer truck ug ang iyang helper. Wala sa siguro safety ang kuhan, trailer, malak. Na-unlock siya pagkurbada niya. Sa interview sa driver, matod niya, hinay raunta ang dagan apan bugat lang gyud kuno ang iyang karga. Hinay ang dagan niya. Ang kurbada diya na, punas kurbada. At medyo takilid man siya niya. Akong karga, medyo bugat man kayo niya. Pagtakilid niya sa akong sa container paglihok, nadayon mang ang container, nadayon magkatikilid mang inungdan pagkatumba nako. Mga pasado alas 12 kaganihang udto, gitrabaho sa taga-team ang pagkuha sa trailer truck kundi migamit sila sa ilang monster tow truck, pagbitad ug pagpabarug niini pagbalik. Sa pagkutlo ning balita, nagpabilin pa sa dapit ang container van. Babantayan usab ang damage sa taytayan tungod sa maong aksidente sama sa iyang railings. Hanto di mga orasalan wa pagyud makuha kining container van nga nahimutang diha sa duha ka mga taytayan sa Butuanon Land. Matod sa CDRMO, nagpaabot pa ni sila og crane kamo gikinahanglan nga makaalsa og makadaog ning maong container van aron na makuha ni nila. Lan? Okay, salamat Nico Sereno.